ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Upat ka balay ang nasunog sa Taguluan, Misamis Oriental. Lalaki nga tagbalay sa tinubdan sa kalayo ang gidakop. Humana sayrang gituyo pagsunog ni Ine ang iyang balay. Samtang duha ka stall sa Kugod Market sa Cagayan de Oro City ang naugdaw sab. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog ang mga residente sa Zona 5, Barangay Poblasyon, Taguluan, Misamis Oriental. Diyang kalit nga miulbo ang dakong sunog sa ilang lugar. Pasado alas 8 sa gabi niadtong Pebrero 14, sumala sa Bureau of Fire Protection Taguluan nga upat ka mga balay ang gilamoy sa kalayo. Dugang sa BFP Taguluan nga nagsugod ang kalayo sa panimalay sa usa ka lalaki. Din gituyo matud pa niya og sunog ang iyang balay. Nighttime nga okay siya kay sa mga previous days okay siya pero ato nga day unruly gid yang behavior gyud. So kay murag napod siya kanang history sa kwando kanang substance abuse pa. Miabot sa 400,000 pesos ang damyo sa maong sunog. Nakakustodiya na sab karon ang maong lalaki nga ginatudlong nagsunog sa maong balay kung nasa posibleng mag-atubang kini ug kasong arson. Nakato kay daghan namay nadamay tapos ang abay niya muna itong kumplinan karon katong nadamay nga na totally born po. Okay. Balay siya isuon. May nagkumplin siya karon. Samtang sa Cagayan de Oro City, duha ka stalls sa Kugod Public Market ang gilamoy sa kalayo. Pasado alas 8 sa gabi adlawng Sabado. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita pa ang pagdilaab sa kalayo nga nagsugod sa usa ka tindahan ug RTW. Gisaka sa ikaduhang alarma ang sunog. Di nagbilin kini og kapin 200,000 pesos nga danyos. Hinuon walay natala nga namatay o nasamdan sa duha ka mga insidente sa sunog. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.